Look, kay mag-uban ako kanimo. So sato pa kung sa man karon ang imong gibuhat sa imong kinabuhi, unsa man imong mga plano sa imong kinabuhi, no dili ka mahadlok kay Ginoo makig-uban sa imong mga plano. Amen, di ba? So tapos ino siya, ayaw ka balaka, so dili ta mabalaka, di ta ma-worried kay ino siya, siya ang atong Dios. Lig-onon, tagaan ta niya kalig-on, ug tabangan ta niya. Di ba? Tabangan ko ikaw, ug panaliptan pa yun, ug luwason. So, grabe ba? So, muna nga kinahanglan nga, kung sa man atong buhaton, atong hinumduman nga, ang Dios ana kayod nagauban ka nato. Ug dili ta mahadlok kay siya, anaa atong Dios. Ug dili putta mabalaka kay siya magalig-on ka nato, tabangan ta niya, panaliptan ta niya. So, naano sa tanan, di ba? So, tsara ka isang tanan. So, muna nga, nasayod man ko nga daghan kag mga struggle sa kinabuhi, no? Mura pare-parehang story nato sa atong kinabuhi na